Straight to the point. Unya, kinini ang si Roderick Wamel, ang auditor mahigala sa KUA. Usa sa iyang gipangbutyag makaigalaan kining mga pangan nga matud pa nakadawat niini mga higalang confidential fund sa Vice Presidente nga mo hinungdan mahigalan na saba kay ta karon. Unsa man ni mga ngana kani ay kini may mosunod mga pangan eh. Number 1 ini mahigalas Mirgris Piatos. Ha? Day, gani oh. Sige ka na. Nya pasaka gamay dong, no? Cash advance recipients of the OVP's confidential funds. No? Okay. Mga recipients, Mary Grace Piatos, muna padako na unsa baning kuan na nga chichirya man. Ang uban mga kaigalaan, og ari ka sa prosecution, labi na mahigala si Attorney Lorna Cunanan, iyan ang gihimo mahigalang katawanan ni mga pangano. Og ari po kang Sara Duterte nga habig mingon sa ka nga kon man na alias man na kay kinini ang confidential man na. Dili man mo itog ang tinuod nga ngan. Pero ari ka mahigala sa prosecution, mingon sila nga unsa man ni mga ngana ngano man ning kuana no? Kaya Mary Grace Piatos, Rinan Piatos, Nova Santos o chichirya man eh. Naadiha mahigala mga pangan niya Janice Marie Revilla, Miko Harina, Pati Ting, Andy Lim, mo ni mahigala saka pa kuno names kana. Mo ni himong katawanan ni Attorney Lorna Kapunan sa ota Andy Lim, Alejandro Pikit, mao kuno nga nadilim, andilim, mao kunong dilim kay naay nakapikit. Mao niya nas lista may gala niya Alejandro Pikit, Fiona Biong, Sis Frunyo Balsak og si Gabriel Bisaya. Nya pila may nadawat ani Artamir Grace Piatos is balik og sa kagamay dong para may baw to ang kanabitawng kana ana. Okay, recipients Ang recipients kinis Mary Grace Piatos mao ni pinakasikat mga higala. Kay pangitaon naging nag-asa ni Mary Grace Piatos, ingon sila nga kwan. So og suko ka mahigalang Vice Presidente Sara Duterte, ingon gyud ka nga tawa. Ti suko agin lawi nga. Tawa nakadawat og 70,000 gibutang-butangan na diha. No? Unya kinini ang lahi po mahigalang ari ka sa defense. So ingon mahigala si lead prosecutor Jerbel Luistro nga ila kuno mahigalang ipasubina ni si Mary Grace Piatos. Pero ina lang gi-check mahigala sa PSA wa ni siya birth certificate nga ipasumpina kuno. Gihimo ni mahigalang kataunan kay usab day nga chichirias man. Pero mo lagi na mga kagalaan nga ang mga tao depende kung nakasabot ang mga tao o sa intelligence operation aliases kana nga gigamit ang angman og naa nay birth certificate nga alias man na. Lain lang yun mga higala o komentaryo ang mga tao. Ngano man, kini Mary Grace Piatos, 70,000 ang nadawat. Reward, open parenthesis, close parenthesis, medicines. Si Rinan Piatos, 110,000. Muna yung mga nadawat. Nya, ang mga tao, lain-lain og opinion, lain-lain mga higala o kanana ang komentaryo, no? Kadto mahigalang kontrang Sara, may grabiha 70,000. Grabiha 110,000, suko ka sila. Kaso pong mga dumadaping Sara, dipinsa po sila mayo, Lain yun, niyagi unique mga higala komentaryo nga, dili ni akong komentaryo, pero ako lang ikot, karong taon lang. Straight to the point. Now, atong balikan, i-flash balik tong ka Mary Grace Piatos dong, kay mo giinitan gining maayo si Mary Grace Piatos. Kini, giinitan gining maayo mga higala, Matod pa ni Store, si Mary Grace Piatos mo nang gibutyag mahigala ni kini ni ang KUA Auditor Roderick Wamel. Yan ang gipagawas. Nga kini si Mary Grace Piatos nakadawat ng 70,000 reward. So, kadto mahigalang suko, mahigalang VP Sarap, usik kwarta gini. 70,000 ang nadawat.
Unya kinis Mary Grace Piatos mga higala. Asa man to ni pangitaon. Ha? Wa may birth certificate ni. Kaya ba sa way birth certificate, di ilang ipasupina. Para pag dramatise na gini mahigala, sige, isupina lang gini nyo, no? Pero lain yun o gananaang, lain yun o kanang komentaryo mga tao sad, no? Kay lain mo po laging kuan lagi, unahuna sa mga tao. Nakakita ko may galag komentaryo nga, unique sad, ingon tong post ako pangitaon ng post, ha? Kini broadcaster nag-post ani pero ingon ang broadcaster nga karaan nga broadcaster ba pagita sa nako kadali pero ingon ang iyang idea ingon siya nga karon nahibaw-an na ginato nga 70,000 din nadawat ni Mary Grace Piatos mas dako pa man na nadawat sa tip pa lang nga gihatag sa usa ka senador nga tip ngadto sa taga Viva Max Ano ba kita dili ni ako komentaryo sa katuning kwan murag kang Jason sama siguro ni. Lain gyud ang mga tao sa dugunahuna. Ya, moto may ingon mga kagalaan bi asa man tong ato lang balikan tong Viva Max kay nakinomdom man sa guta mahigala. Niining kalakiha nga si Mary Grace Piatos sa kadawat og 70,000 mas dako pa kuno ni nadawat sa taga Viva Max. Asa mo to ng interview. Dugay na ng interview ha, pero ato lang ibalik kadali kay aron nga ma-review ba na to ba? Sa pila man ito nahatag na ito? Pila ganito yung nahatag nung sa Vivo Max? Kani. Senator, magkano ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Wala pang nangyayari. Wala. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oh, galing sa tax, mas lalis ka nun. Nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala siya. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Gamay na sa dong benems po sa noms. Ibalik yung review sa kuno to kadali kay kadako 250,000 di ay to 300. Ako lang ipa-review kay nalimot ko mahigala nga si Mary Grace Piatos kita ga ang 70 mil dako ko saba kay sa Mary Grace Piatos ha. Ihimo gini kini mas dako pa man ning hatag 250,000 dai ni iya sa Viva Max. Tip pa lang 250,000 to 300,000. Ako kamahala ba nang kuana gud ay. Kapaldo mo dahil nagkalakiha mga sukit nagpaminaw og maohon, ha? Mana ako lagi ipa-review ko lang ni ba kay doon na Jason sa lagi to nga komentaryo, kwan. Kini ang siya lagi may nagkuan ato. Ako lang gikutong iyang komentaryo dili ni ako original nga idea. Lain na mga tao. Sa dili pa na to ni balik dong. Hay man to kang Jason sa nga post dong. Nabato diha? Kaya atong ikonon. Dili ni ako kang Jason sa ni. O mo tinuod ba kang Jason sa gyud nga account or kani mo ni kang Jason sa biya to basahon ko labi. Unsa giingon dong? Biya to basahon. Now we know and it can be told. Mas malaki di hamak ang binigay na tip ni Sin Rapi na 250,000 hanggang 300,000 sa mga Viva Max porn star bilang pakonsuelo kaysa binigay ng OVP kay Mary Grace Piatos na pambili ng gamot at pagkain na 70,000 only. Bitaw, sabak bitaw kay Mary Grace Piatos. Sige lang, isaba-saba lang pero kini mas dako din yung sa Viva Max og maohon. Mao na akong ipa-review. Asa tong interview dong ibalik ba gabay be? Ibalik gamay interview palihog. Kani. Rewind ko no, rewind. Di bitaw naka-mention. Sige. Okay, play. Magkano ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Yes. Wala pang nangyayari to. Wala pa po.
Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, ano, no? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oh, galing sa tax, mas lalo si ano. Ay, nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala siya. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun syempre. Nako, okay, ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Pwede ba yun? Oo, initials lang. First name, last name. First name, last name. Hala, sobrang dali kasi. Sige lang. Initials. Initials. Gitna na lang. Initials. Okay lang. Ano siya? May Y. Y? Tapos ano yung last name? Hala, ang hirap na ito. Kinakabahan Yeah, first letter ng first name. O, sige. First letter. First name. R. R. Mm. Last name. Hala, wag na. First letter ng last name. First letter ng last. O, sige. Wag first letter. Last letter ng last Last name. letter. R ang first name, di ba? Opo. Last letter ng last name. F na lang. Ha? F. F ang last name. Opo. Yun ang last letter, yung elf? Hindi. Second, pangalaw. Pangalawa. Pangalawang letter ng last name. Opo. Okay. Si Senator. Magkano mo kasi yung Senator? Akin. Ang first name ko doon ay Y. Nya nagsugod ko ng R. Kisa may senator nga na R nga na ay Y. Ang first name. Unya ang last name doon ay F. Sus, di pa klaro may ganang Jason sa, asam tong kang Jeff, kaneo, RY, nya na ay F. Kinsa may senador nga naana, nga R, nya na ay Y, o nya na ay F. Ato na yung gigato-katawa, so giklaro na ganyan Jason sa iyang post mga kagalaan. Unsa to iyang post dong, balik ko nung gamay be, ito iyang post. Naka na, ato masaw na. Now we know, and it can be told, mas malaki di hamak ang binigay ni natip ni Sin Rapi. Di ni Sin Rapi. Dili man Y ang gigamit, I man. I-appeal po na gusto siguro ng Jason sa nga saba kay mo Mary Grace Piatos na kadawat si Tinta Mil. I-appeal po yung saba-saba ning tip pa lang gani ha, tip pa lang 250,000 to 300,000 ha. Kamahala ko ng taga Viva Max dahil Inday Maris. Og tip pa lang ng 250,000 to 300,000. Uy. Pila man po nang tibukan na yun. Kisa man nag-interview ani day mo na kisa man nag-interview ani. Ko man no, di ba murag ka ng podcast no nga ko ano? Nya, kuan ba, yung kini mga taga Vivo Max mo iyang gipang interview. Mura sa Boy Abunda sad nga version nga kuan kay medyo may pagka-kuan sa ni. Nya kuan kini ni ang gipasulti gid niya nga kuan. Dali mag-tip no kay galing sa tax. Lain ko na una ang tao mga higala. Kini kan Jason sa iya po na mga kagala. Nakatawa lang ko ba? Ako lang yung apil o gisgot ni nanay nga. Kada na ang iya po ng anggol sa iyang komentary mga sukitig paminaw nga. May siguro og pangitaon po ni siguro ang kwartaha kay si Mary Grace Piato sa may inyong giinitan niya kini Vivo Max. 250,000 to 300,000 man take pa lang. Mas dako magasto hinoon day ni. Usa man ni mga Viva Max day lahi po tong mga kuan katong
Kato bitaw sa unang sikat nga kantang Espagiting pataas, pataas at pataas. Ispaas, six bomb to. Six bomb to. Mga dancers, wala naman to medyo may edad naman tong six bomb dancers. Kini siyang Viva Hot Babes. Unsa man ni siya? Mo ni ang mga kwan lahi na po ni. Unsa man ni siya mga may manayaw ni day? Or may unsa man ni siya mga artista? Inana. Mga Sexy Stars. Oh. Sexy Stars. Mahal ko din ang Sexy Stars. Kao ba na Maui Taylor, no? Mga Sexy Stars. Mao din ang mga kwan lahi mo kaning nga grupo nga kwan Viva Hot Babes ni nani. Oh. Kumahala ko na ni store sa banang kwan na di ay. Mana nga gusto sa mga tao sa di ay mga higala katong mo follow ining uyon anang iyang opinion Jason sa nga be saba pa mo kayo Mirgis Piatos be. Anong hilo man mo aning kwan taga Viva Hot Babes. Taga Viva Max. Lahi man ang Viva Max lahi pon Viva Hot Babes. Lahi po sila din no? Lahi sa nga grupo sad. Oh, so appeal si AJ Rabal sa Viva Max. Oh, mga modern nga mga Sexy Stars. Oh. Ano siya? Sito ni si Inday Marisa Abadjes aning mga kwan. Ikaw nim sito ba kanin ni names? Dili kay nim dili kay Samuel, dili kay mahilig si Samuel ana, di ba names? Ato lang agi katawa mahigala ba kay anggol ini sa ilang kuan nga kinini ang unsa ba ni kalakiha nga init man kay mogdugo ni Mary Grace Piatos nga kadto si Mary Grace Piatos gitagaag 70,000 pwede ba to ikuan dong ang pikas pwede ba tong ay ipakita ko na dong pikas Mary Grace Piatos 70,000 og kani nga Viva Max kana 70,000 reward nya gipalit og tambal katutuang sa Viva Max awa gito mo palit og tambal. Ang senador nga naghatag ato basig mao inatambalan. Ato lang yagi katawa mga higala kay Porbida. Naunsa naman ning ato karong kalaki day ha?